Hello. Jadi may basa New Year, demo niya mong kaliguanan guys, tabling-tablingan, ano siya. Medyo lang lubog ang tubig, ay rentada kung tinaw kayo. Kaya na tubig, humpay na sa taguluan. Araw. Bukan na ang balas. Pero basa ang balas, murag kuan siya, murag pati. Araw, ugang nga balas oh, ini ah. Oh. Ay, nabali. Nabali day. Cut day. Cut. Ayoko. Ano, daan ni, nausap na ni daan ni. Ay, andaan ni guys, nausap na ni guys. Kay, kanang magbahap itog lang kayo. Oh, muna siya. Kung sama dia, akin. Muna ilang kanang ilang gara-garaan nila ba? Ay, na-blast na ba? Uy, tigulang mo naman ka. Mo kansa ko, maligo sa ko ah. Ay, gulitis sa anin. Bisa din, maligo ko. Panil lang ko. Ano pala? Muna. Kasi mapel. Ah, dito lang tamaligo dapit guys. Ang tabok ta daanin. Kung makaya-kaya, baka ni tabok ko. Lom dia. Eh? Kakar ramang kaki na. Ala, nalubog. Guys tayo, nalubog. Ay, naarat ada liguan guys. Bala na medyo lubog. Okay, madala na siguro ni ba? Mau tinaw ra? Guniti daw, sige daw. Sige, bumili. Ha? Ano guys, bumili ko na guys ha. Kayo. Kayo guys. Tara guys ha! Guys! Guys! Lamig! Dito guys ay! Tawag dito kayo sa? Dada kag-view guys oh! Ah, kabati sa view. Bati man na yung view lagi, yung katada. Pwede mo balik sa dito guys! Arap eh. Ato daw ta, aman dia. Iya, ito na to be, sada ba dia? Kung naman nga lugar dre day. Ha? Ay marami. Wow! Denied. Ay na, initan siya, initan yung til. Baling ka init no. Init ang balas. Hasta ang naong nimo init be. Anak barasan, datang putih sampai di dada. Ngana kira tamu cemburu, pengen apa pasangan baru.